Taliwa sa nahitabong katalagman dinhi sa Kabisayan, wala gihapon na pugni ang mga Subuanon sa pagsaulog sa unang tuig nga kasumaran sa pagkasanto sa labing unang Bisayang Santo nga si San Pedro Calungsod. Andrea Patenya, Sugin Liming. Bisan og na damage ang taas nga bahin sa San Pedro Calungsod Chapel sa SRP, gisaulog gihapon ang Pontifical Mass dinhi tungod kay napamatud-ang luwas gihapon kini. Si Cebu Archbishop Jose Palma maoy nangu sa misa. Sa iyang wali, iyang gipasalamatan ang tanan nga mitabang alang sa canonization ni San Pedro niadtong niaging tuig, hilabi na kang Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal. It was a source of inspiration for all of us. Of course, Dugang sa Arsobispo nga di unta malimtan sa tanan ang mga ehemplo nga gipakita ni San Pedro. Ug unta kitang tanan maningkamot nga mahimo sab nga santo sama niya. Human sa misa, gidumog sa mga deboto ang orihinal nga imahe ni San Pedro Calungsod nga gida dito sa Roma atol sa canonization aron makahalok niini. Gipahibaw sab ni Palma nga iyan ang gimanduan ng Committee on Heritage sa Archdiocese sa pag-asikaso sa restoration sa mga nangagubang simbahan sa Sugbo ug sa Bohol. Kasamtangan na nilang gi-assess ang kinatibuk-ang danyos niini. Apan hinay-hinay lang usa nila ning ipatrabaho tungod sa sunod-sunod nga aftershocks. Malaumon si Palma nga mutabang ang Vatican sa pagpatukod ug balik sa mga nangagubang simbahan. Normally, they do, in the sense that, like, they even help churches, and normal circumstances. I'm sure assistance will come through various means. Also, such great associations like the Knights of Columbus, they already have pledged, their support. Tambag ni Palma sa publiko nga di angay nga mahadlok sa mga aftershocks kay matud niya, di kita pasagdan sa labawng makagagahom. Gipasabot sab niya nga di unta hunahon sa katawhan nga ang linog usa ka pamaagi sa Ginoo sa pagsilot sa mga tao. We don't subscribe to that kind of thinking, kasi parang we are giving a God, who likes to inflict punishment. We also know for a fact that many also of the natural calamities are developed because of human factors, like we know that atomic testing. Mensahe karon sa simbahan ngadto sa katawhan nga kung gitay ugman og 7.2 nga magnitude nga linog ang Kabisayan niadtong niaging Martes ug sa mga aftershocks nga masinati matag karon og unya, di unta matay-og ang atong pagtuo ngadto sa labaw nga makagagahom ug nga unta ang atong relasyon ngadto kaniya di mahimong susama sa mga edipisyo nga nangahugno tungod sa kahuyang sa pundasyon niini. It's really when we put our trust to a God, who loves us, being more powerful than ourselves, that I think we can rest secure. Diba, sometimes others would say, in the churches that collapse, why is it the statue of the Blessed Virgin Mary is still standing? This can be very symbolic of the fact that many things will collapse, but we have the saints, we have the God whose love is not affected, or shall we say, is certainly not destroyed by all of these calamities. Andrea Patenya, News 5. Suspendedo ang barangay election sa tibok probinsya sa Bohol. Na desisyon kini sa COMELEC human silang unbanked meeting kaganina. Apan wao sa gidetalye ni COMELEC Chairman Sixto Brillantes ang ilang gibasihan sa desisyon. May bisita si Brillantes sa Bohol atong weekend aron personal nga masuta ang sitwasyon sa lugar. Usa ka sa resolusyon gisumiter sa gobernador sa Bohol kauban ang tulon ini ka mga kongresista nga naghangyo sa Senado ug sa COMELEC nga isibog ang eleksyon hangtod nga mabalik sa normal ang ilang sitwasyon. Matod ni Governor Edgar Chato, dili na luwas ang mga tunghaan sa iyang probinsya alang sa ipahigayong eleksyon. Daghan usab sa mga magtutudlo ang naapektuhan sa linog. Sama sa Zamboanga, diin gisuspenso ang eleksyon, humansul nga ang dakbayan sa mga armadong tao ni MNLF Chairman Normie Suare ang barangay election gireset apan wala pa kini ibaw kung unsang pitsa buhata apan gipaningwa sa COMELEC nga mahimo kalisod sa usa ka buwan. Tungod sa suspension sa elections, ipahunong sab ang pagpangampanya sa mga kandidato aron mas batagan og pagtagad ang relief operations. Ug mga adlaw gikatak ng ipagawas ang resolusyon kabahin sa suspensyon.
walay bisan usa ka barangay sa lungsod sa Minglanilla ang nakahatag sa COMELEC sa ilang funding alang sa barangay elections. Sa 52 ka mga lungsod o dakbayan sa lalawigan sa Sugbo, bugtong ang lungsod sa Minglanilla lang ang wa pa makahatag sa ilang financial contribution ngadto sa Commission on Elections. Matod ni Mayor Ilanito Peña, gihikay pa sa lungsod ang pagpagawa sa kwarta nga gigahin sa usa ka supplemental budget nga naprubahan sa miaging semana. Giandam na sa COMELEC Cebu Province ang demand letter batok sa tanang mga barangay officials sa lungsod sa Minglanilla. Hinaot-unta nga inyong paminawon, maluoy mo sa mga maestra, kaya di ba nagpadulong sa COMELEC sa maestra man eh. Ulabaw sa tanan, I don't want to do this, kay taga Minglanilla po ko, pero huwag magmagahi dyan mo nga dili mo mahatag. Ayaw ninyo testingi ang COMELEC. I will do within all my power to have you na makasuhan mo tanan diha. Subay sa campaign period alang sa barangay elections, sa gipahigayong pulong-pulong sa barangay Ermita nitong Sabado sa gabi, naggubot. Ryan Sorote, Sugin Limi. Kitapukan sa mga dumadapig sa may kandidato pagkakapitan nga si Imo Cripinta, ang barangay hall sa Ermita kung man miulbo ang kagubot, tali sa ilang kaatbang. Nasayran sa News 5 nga nagkagubot ang pulong-pulong sa lugar tungod sa gingong mga armadong lalaki. Matod sa Carbon Police, nga mitumaw ang tensyon sa pulong-pulong sa kandidato pagkakapitan nga si Peña Amor, dinhi sa sudunon ng dapit sa barangay Ermita. Kanang Team Amor, kanang bulan sa karon pagkabarangay captain together sa iyang mga supporter, nag-block sila. Pero kami ni-evade yun ni kon kaya di mi gustong samok kay mga professional bi kasagaran. Apan giklaro sa gipasingin ng grupo nga ang grupo ni Rupinta mo'y hinungdan sa tensyon. Gingong dunay mibunot og armas, hinungdan nga miulbo ang kagubot. Sa resulta, nahunong mong pulong-pulong, so bastos ang ilang gibuhat. Nagawas nila nahunong, nagsigitsagi sila nga imok. So karon nahunong. Ako man na to, okay, gigibi lang naman, iagi sila. Ikaduhang balik nila, diyan na nasubo ng samok. Asa ni? Kining duha ka mga lalaki nga may giingong nagkupot og armas, diriyot nga gidumog sa mga residente tungod sa tensyon. Mipatunga ang kapulisan o gipakalma ang mga mulupyo, apan gibatong hinuon ang ilang patrol car. Daling gihimakal sa duha ka habig ang ilang kalambigitan sa pagpamato. Ryan Sorote, News 5. Gilusad kaganyang buntag sa mga opisyales o empleyado sa Cebu City Hall ang Piso Ko, Hospital Ko campaign nga nag-auhag sa publiko pag-donate og bisan piso man lang alang sa katukuran sa bagong CCMC. Andrea Patenya, Sugin Limi. Start today! Desidido gyud si Cebu City Mayor Michael Rama nga gubuon ang Cebu City Medical Center ug magpatukod og bag-ong tambalanan nga gibana-banang moabot og usa ngadto sa 1.5 bilyones pesos ang kantidad. Kay way budget ang City Hall alang niini sa mga pribadong individual karon na nuktok si Rama. 3, 2, 1! Usa sa mga mihatag og donasyon ang magpapatigayon nga si Hansi sa kantidad nga 5 million pesos. Mitambong sab kaganina si Senador Alan Peter Cayetano aron muhatag og usa ka gatos ka libo ka pesos ug mipahibao nga muhatag sab og 500,000 pesos ang Taguig City ubos sa pagduma sa iyang asawa nga maoy mayor sa maong dakbayan. Some people were telling me, nakakahiya na during this time may mga politika pa na nangyayari. But I believe in the Cebuano. And I believe the Cebuano deserves a world-class hospital here in Cebu City. Mihug dayon sa ilang donasyon ang mga konsehal sa syudad, department heads ug mga empleyado. Lakip nga mihug sa iyang gamay nga hinabang si Marlon nga usa ka street sweeper. Ilang gihatag, sir? 20 pesos, pero kasing sasig mo kaila. Makatabang. Ano ni hatag man gyud kag 20, sir? Ay,
para makatabang ko sa atong CCMC. Magpadayon ang piso-piso campaign hangtod nga maabot ang 1 billion pesos budget target. Ipamutang kining mga galon nga huluganan sa kwarta sa mga department offices sa Cebu City Hall. Nagplano sab ang City Hall nga mag-abli og bank account alang sa mga donors ug makig-alayon sab sila sa mga telecommunication companies alang sa usa ka Text for a Cause project. Andrea Patenya, News 5.